Hayag soon maayong adlaw o maayong gabi. Another day and great opportunity again to share the word of the Lord sa imong karon, and gusto ti kay encourage pinaagi sa pulong sa Ginoo. Mao na kanang kanunay na ako ginasulti because I am not able to encourage you without the word of God. No, kay kung ka-encourage ko pinaagi sa mga quotations nga mabasa nato sa social media, although kanang asay kanang gamay nga matabang sa ato, pero dili siya enough. Unlike sa pulong sa Ginoo, if we apply this word, if ibutan nato sa atong kasing-kasing kung unsa ang kanang ma-benefits nato sa kini nga pulong sa Ginoo, no, dili na nato ma-comprehend sa kanang understanding nato, because everything sa atong kinabuhi, no, kanang ang tumong niini gikan sa Ginoo. Brothers and sisters, anang pulong sa Ginoo nga makita sa Proverbs chapter 3 verse 7, ana siya: ayaw paghuna-huna nga maalamon ka na gayod. Kahadloki og tahura ang Ginoo og isalikway ang daotan. Grabe nice ang verse na gina-reflect niya nga about sa kanang pag-trust sa Ginoo, about sa pag-honor sa Ginoo. Imagine this word, ayaw paghuna-huna nga maalamon ka na gayod. If your life kanang feeling nimo ba murag na overwhelmed na ka nga, grabe na kaayo ang knowledge or ang wisdom nga nasa imuha, yung may ka kanang wonderful degree like doctorate or kanang mga law nga degree ug uban pa nga mga degrees nga nasa imuha, ayaw na isipa nga maalamon ka. But unsa ang giingon sa Ginoo na siya kahadluki og tahura ang Ginoo, mao jud niya kanang nice, no, kahadluka og kanang tahura ang Ginoo. Nganong need man nato maghadlok sa iya, ha, or nganong need man nato maghonor sa iya, ha? Remember this, no, if our life wala tay kahadlok sa Ginoo, if our life wala ta i-honor ang Ginoo sa atong kinabuhi, unsa kaya ang atong kapadungan, no, unsa kaya ang value pa nato diri sa kalibutan if even God nga dili nato siya dawaton, no, walay ka nang kahimuan or walay pulos ang atong kinabuhi if we denied, no, God sa atong kinabuhi. The Bible says, no, i-honor nato siya and also tahoron nato siya ug kanang kahadlukan nato siya. It's because God is our Lord and Savior, no, nga andam siya magpasaylo and also andam siya maghigugma kanunay sa tag sa nato nga kinabuhi.